Naguba ang usa ka connecting road sa Pulumulok South, Cotabato gumikan sa nasinating pagbaha nga epekto sa kusog nga ulan. Samtang pipila ka kabalayan sa Special Geographic Area o SGA BARM ang gilunupan sab. Samtang nakasinati sab og street flooding ang General Santos City. At detalye sa report ni Efren Mawak. Gilapawan na sa tubig baha kining connecting road sa Purok Balabat ug Purok Dignadise sa Barangay Poblasyon Pulumulok South, Cotabato nga epekto sa kusog nga ulan mag-alauna sa hapon adlong Martes. Gani pipila ka mga residente ug mga manglabayng sakyanan ang natanggong. Sumala sa ubang residente, karon tuiga lang kuno natukod ang maong nga connecting road. Apan gumikan sa grabing pagbaha, mao ni karon ang itsura sa maong nga kadalanan. Gani dakong bahin ining kalsada ang nakankan. Bali yung Balabat is alternate road yan sa paggawa ng Saldua Bridge. Kung gilagyan lang natin yan ng design na parang overflow lang siya, para pang temporary na maagyan sa mga dagko ng mga sakyanan. Kaya lang medyo kakaiba talaga yung ulan kahapon at saka yung baha. Hindi lang baha, hindi lang tubig, kundi may lupa talaga. Sa karon temporaryo kining gisirado sa publiko. Hinuon dunay alternatibong ruta. Our commuters and our passengers, pwede silang mag-take syempre Maria Rosa Bridge. Then we also have Crossing Repolyo na area. And then we also have Holy Trinity. Samtang sa lungsod sa tugunan sa Special Geographic Area sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o SGA BARM, gilunupan sab sa tubig baha ang pipila ka kabalayan, partikular sa Barangay Balong adlong Martes. Gani doon na say mga motorista ang naglisod sa paglabang sa National Road sa maong lugar. Taman tuhod sab ang baha sa Barangay Nabunda sa lungsod sa Malidegaw sa SGA BARM. Ang maong tubig baha milunop sa pipila ka mga kabalayan. Padayon pa ang koordinasyon sa Civil Defense BARM sa LGU sa maong probinsya kalabot sa mga kabanay ug kabalayan nga apektado sa pagbaha. Samtang nakasinatisab og street flooding sa Barangay Kalumpang sa General Santos City gumikan sa kusog nga ulan. Gani daw dagat na ang kadalanan human milapaw ang tubig baha sa mga drainage canal. Apan bisan gibaha, misulay gyapon og labang ang ubang sakyanan. Hinuon mihubas ra ang maong pagbaha paglabay sa pipila ka oras. Sumala sa Pag-asa, habagat ang nagdala og pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.